Padayon ang pagbangon sa mga apektadong residente sa grabing pagbaha sa Davao Oriental. Pipila sa mga residente, padayon gyapon sa paglimpyo sa mga lapok o paghinlo sa gibilin sa katalagman. Samtang dunay pipila ka kalsada sa probinsya ang dili pa maagian. Ani ang report ni Jandy Esteban. Taman tuhod ang gibiling yuta nga dala sa baha sa barangay Mamali, Mati City, Davao Oriental. Nabanlas kini gikan bukid tungod sa sagunsong pag-ulan sa milabang semana. Busa ang mga residente, gipala na lang ang yuta nga misulod sa ilang mga balay aron makabalik na sila sa pagpamuyo. Unsay dala sa tubig? Bato, graba, napay mga sagbot, Nya, kining mga gapnod, diretso rin sa inyo ha. ang ditso diri, may ganin nakabangin lang kuan, kawayan. Kining magsilingan parayon ang paglabas sa mga nagkalapok nga mga sinina gamit ang tubig gikan sa naputol nga tubo sa ilahang bomba. Mga nabahaan na. Gibisita ni Davao Oriental Governor Nino Uy ang maong barangay ug nakita nga gikinahanglan pananggalon ang mga yuta ug dagkong bato nga mitabon sa mga kanal aron dunay malutsan ng tubig. Parayon sab ang pagapudapod sa provincial government ug relief goods sa mga residente sa baha. Sa mga families natin dito sa Davao Oriental na talagang affected, I would advise all of you na mag-coordinate sa ating mga barangay governments, sa mga barangay LGU natin para mabigay yung mga data, mga damages ng kanilang houses, for example, para makaabot din sa ating city social welfare or sa ating municipal social welfare and eventually makaabot sa atin sa provincial government. So that by the time na i-release na natin yung mga financial assistance, lahat na-cover na doon. Maagian na sab ang tulay sa Barangay La Union sa San Isidro ug Magdug Bridge sa Governor Generoso sa tanang sakyanan. Pero dili pa maagian ang Luzon Bridge ug Sergio Osmeña Bridge. Nagpabiling isolated ang sitio Tiumbukan, Barangay Marayag sa Lupon tungod sa sagunsong landslide. Samtang karon 17 ka tawo na ang patay, misa ka na sa 232,000 families nga dunay kapin 805,000 ka tawo ang apektado sa tibok Davao Region tungod sa baha ug pagdahili. Tungod sa pag-ulan nga dala sa trough sa low pressure area sumala sa Office of the Civil Defense kon OCD-11. Samtang 278 ka magbanay ang nagpabilin sa mga evacuation centers. Kauban si Mel Colmenares sa kamera. Ako si Jandy Esteban para sa One Mindanao.